Calamansi. Maayong adlaw ka Marites. Nagkita po ta ka Marites. So this video ka Marites is about nagkita na po ta ka Marites. Kumusta ka Marites? Kumusta ang life? Sa adlaw-adlaw natong kumbati, ilabi natong mga nanay na ata sa balay adlaw-adlaw. Kumbati sige sa panimalay. Pero bisan sa ato ang kada adlaw nga kanang ka-busy, pero paningkamutan gihapon nato nga ato ang mawali ang ato ang buhi nga Dios. So today's video mga kamarites is about pagsimba. Ang tinuod nga pagsimba. Unsaon man gyud nato ang pagsimba. So na ako'y Bible kamarites, MBB Bible gihapon. Magbistag Biblia. MBB Bible, maayong balita Biblia. Akong basahon diri sa Juan 4 verse 23 to 24. Oops! Alang jud kapuol og lantaw. Mahinungdanon nga mabati nimo unsa ang pulong sa Ginoo karong higayuna, karong taknaa ka Marites. So dili ta magmarites sa mga kalibutanon nga Marites nga pagsagap og mga balita nga dili maayo nga makaguba og relasyon sa atong mga silingan. So dili nin ana nga Marites ang ato ang imarites karon. Ang atong imarites ang pulong sa Ginoo nga karong adlaw ato ang itabi, atong ichismis unsa ka maayo ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. So mao to magbasa ta diri sa Juan 4:23 to 24. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya. 24. Ang Dios Espiritu ug katong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Hallelujah. So nin-ana mga kaigsuonan nga magsimba ta sa atong buhi nga Dios pinaagi sa espiritu o kamatuoran. Sa unsa nga pamaagi kanang pagsimba, kanang pag-worship sa Ginoo, kanang mag-meditate, kanang usa sa pag-ampo sa Ginoo is pagsimba, pagsampit sa iyang ngalan. So sa pagsimba, pag-ampo, so sa mag-ampo gani ta kay balaanon kay nga ngalan ang atong pagatawgon. First, mga itagpasaylo sa pulong, sa hunahuna ug kanang sa buhat. Kay sa matag higayon, sa matag minuto, wala ta kabalo sa atong pinulungan, wa ta kabalo nga unsay mosulod sa atong utok, wa ta kabalo unsa ato ang trabaho nga wala na daay nahimuot ang Ginoo. So sa pag-ampo, considered as pagsimba. Tungod kay gitawag nato atong buhi nga Dios. Human og pangagpasaylo sa atong pag-ampo, ato na dayong sampiton iyang balaanong ngalan. Maana ka nga aron angayan ako Lord nga mosampit sa imong balaanong ngalan. Pasaylo ako sa pulong sa buhat ug sa hunahuna. So maana din ka nga Dios nga labing gamhanan, ikaw ang tag-iya sa tanan, ikaw ang tuburan sa tanan, ilabi na sa among kinabuhi. So uban mao na ang pagsimba sa espiritu ug sa kamatuoran nga sa tanang panahon, sa tanang higayon, magasampit ka sa atong buhi nga Dios. Kanang kanang nagsakay kag sakyanan, magsimba ka sa espiritu nga imong sampiton siya nga panalitdan ta sa disgrasya,
pagsimba naman na siya ato siyang ginaistoryahan pinaagi sa spirit mga kamarites. So nin-ana ra nga ni-ana siya diri sa 24 nga ang Dios Espiritu ug katong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. So nin-ana ra nga ang kamatuoran ang ato ang kanabang paningkamutan kay kitang tanan karon sa kalibutan nagakling kita nga ang kamatuoran nato. So ato ang paminaon ang Holy Spirit, ato ang pangayoon sa Holy Spirit, ang guide, ang mga langitnon nga kaalam kung unsay angay natong buhaton kada adlaw. So mao na siya nga ang espiritu, ang balang espiritu mo'y magagiya nato sa tanang adlaw natong buluhaton. So ang espiritu mo pugong kung naa na nimo ang Holy Spirit nga sa mga butang nga dili na maayo nga imong ginasubay. So siya'y magababag, ops, mana siya nga ayaw na, nalapas na kaana, wala na nalipay ang Ginoo sa imong gibuhat. So nin-ana ra ang espiritu mo ay magagiya kanimo sa kanunay nga dili ka maadto sa kalautan, dili ka maadto sa dalan nga dili maayo. So ang espiritu mo ay magadikta kung baga siya ang kuan ba konsensya nga siya mo pugong sa mga dili maayo nimong hunahuna, dili nimo maayong iistorya, dili nimo maayong buhaton. So ang Holy Spirit mo ay magapugong kanimo sa mga dili maayong buhat. So nin-ana ang espiritu magsimba sa espiritu nga siya ang magagiya sa kanunay. Ang espiritu kung naa na nimo ang espiritu, syempre magasunod na ang kamatuoran ni ana. Naadain nimo ang kamatuoran kung pananglitan nagpatuyang ka lang sa imong kinabuhi. Inya wala nakakabalo nga wala na day kakahimot sa Ginoo. So nin-ana ra siya kamarites nga atong paningkamutan nga ang kamatuoran mooy ato ang ginasubay sa kanunay. Ang kamatuoran nga pinasikad ni Jesus Christ dinhi sa kalibutan. Ang kamatuoran nga ang mga maayong buhat nga atong ipatigbabaw, ang kamatuoran nga si Jesus ang ato ang manlalaban, ang Holy Spirit may manglalaban. So ang kamatuoran nga kanang kuan ba kanang wala ka nagpahiyog sa mga unsay dagan sa kalibutan tuapog ka. So nin-ana nga mao nay tinuod nga nagsimba sa espiritu ug sa kamatuoran kana bang sukwahi ka sa uban kanang dili ka uyon nila kung unsa ang naas kalibutan. So ingnon man ka nga KJ, okay lang KJ pero maningkamot lang jud ta nga ang Ginoo malipay sa ato ang kinabuhi. Walag ingon tag KJ tungod kay usahay kanang layo na ta sa ilabi na sa atong mga parente tungod sa mga nin-ana lahi-lahig mga tinhuan. Pero mo na to sa ako ang last vlog nga duhara tong padulngan langit ug imperno, ang nagbuhat og maayo ug nagbuhat og dili, basta duhara jud ato ang dalan nga giagian. So ato ning giprocess daan dinhi pata sa buhi pata sa kalibutan kay ang matag usa jud nato mga kamarites santa iya jud tag atubang sa atong buhi nga Dios. Labi nang hapit na mobalik si Jesus Christ. So manghinaot ko nga naamoy nakat-on na usab karon nga video kamarites. Manghinaot ko nga inyong isulsol sa inyong alimpatakan ug inyong ikad nga buhi usab. Ilabi na sa mga problema akong gina-challenge ninyo ato lang siya nang naampo sa Ginoo ang mga pagsulay, ang mga kalisod, ato lang siya nang
isampit sa Ginoo kay wala jud tay laing dalangpanan kun dili ang atong buhi nga Dios lamang. So maora na akong gina-challenge basa tag Biblia sa kanunay, pag-ampo ang kakusog ug kapiskay ato ang atong pangayoon kanunay sa atong buhi nga Dios kay mao jud nay puhunan sa atong matag adlaw nga kanang matag adlaw nga panginabuhi kay ang atong kapiskay kabaskog mo ay puhunan. So labi na nga pareha namo naami sa bukid gapuyo magkuan ra magsasaka or mag-uuma. So nin-ana ra maskin dili ta datuon sa Ginoo at least na jud ang kapiskay kabaskog sa lawas. Ug bye-bye, God bless. Thanks for watching. Please subscribe. So subscribe. I-click to ang all bell para updated ka sa next video ko. Salamat!